Unsa ingon ni Paul? Verse 9, most gladly therefore will I rather glory in my infirmities, that the power of Christ may rest upon me. Now, nag-mention siya power of Christ. Sa verse 9, nag-mention po siya weakness, kaluyahon, and then on the other side, contrast, nag-mention po siya power or strength. Isa ka butang ang nakita din ng Apostol Pablo, nga during sa iyang weaknesses, wala siya laing nahimong source sa iyang strength, kundili ang Dios. Amen? Usually, kung mahimo ni mo tanan, kinsa may imuhang pasanginlan sa imuhang success. Di ba ang atuan ng kaugalingon usahay? Dili man siguro tanang higayon, pero naay chance gyud. Kung patuyangan ka sa Ginoo hatag sa imong gusto, patuyangan kanyag hatag og daghang talents, dako kayog chance nga ang glory or ang reason, ang credit nganong na-achieve nimo na nga achievements tungod na maayo man gud ko, healthy man gud ko, daghan man gud kog backups, nindot man gud kog kinaiya nga tao. Pride na siya. So ang gihimo sa Ginoo before mo abot si Paul sa destruction sa iyahang self, iyaging gipugngan dayon ug mas gipili pa sa Ginoo mag-suffer si Paul sa pain sa physical kaysa ma-damage ang iyang entire life sa pride. So ang first priority dinhi sa Ginoo, makita gid nato ang atong heart, dili ang atong body. Amen. Look at Jeremiah 17:10. Ato sa ning ambakan kadali nga verse. Jeremiah chapter 17 verse 10. I the Lord search the heart. I try the reins, even to give every man according to his ways and according to the fruit of his doings. Ingon din si ang Ginoo through prophet Jeremiah, I the Lord search the heart. Ginatry sa Ginoo ang imong heart. Kay gusto sa Ginoo na kay pure nga heart mo worship, pure nga heart mo pray, pure nga heart mo serve sa Ginoo, pure nga heart mo praise sa Ginoo. Kay musugot kag sa dili, sometimes we went to church, ang atong heart puno og pride. We pray ta Lord, tagay ko ani nga butang Lord, makatabang ginako, makatabang sa ministry, but on the other side sa imong mind kay balo ka nga naa kay selfish nga intention. That's pride. And dili matago sa Ginoo ang pride sa atong heart. Many times moadto tag church atong heart na puno og hatred, na puno og discouragement, na puno og question marks, na puno og selfish nga mga ambitions. Moadto lang tag church usahay kay murag pagpakita lang, Lord, Christian gihapon ko ha kay nako sa church. Mo nang every now and then do nagi-struggle, do nagi-pain. Ginatandog sa Ginoo ang atong life aron nga mo focus ta sa atong weaknesses, and the more ta mo focus sa atong weaknesses, the more na to makita nga nanata sa lowest part sa atong life, and then diha ta mo hilak og pagsabaw sa kusog sa Ginoo, and then diha na to ma-feel ang iyang strength. Aron gabot sa panahon di ka moingon tungod sa akong kusog, no, moingon ka tungod sa kusog ni Christ. Muna ingon si Paul, known siya sa iyang verse, ingon siya, I can do all things through Christ who strengthens me. And nagpasalamat pa si Paul. Look at verse, balik ta sa 2 Corinthians 12:10. Okay? 2 Corinthians 12:10, ingon si Paul, therefore I take pleasure in infirmities, in reproaches, in necessities, in persecutions, in distress for Christ's sake, for when I am weak, then I am strong. Ingon si Paul, munang nagakalipay, gi-appreciate o gi-embrace nako ang akong mga kalisdanan, ang mga nagtao nga nagsamok-samok nako, ang nag-persecute nako, sa time nga wala ko'y kwarta pampalit ani, sa time nga nag-antos ko, mas na-appreciate ni Paul, kay ingon siya, kay kung asa ko nahimong weak, diha ko nahimong strong, tungod kay mutawag ko sa Dios. Right? Asa man kasagaran ang tao muhilak og mangayo og kusog sa Ginoo, sa time ba nga naa niya tanan? Dili, sa panahon nga walang-wala ka. Sa panahon nga nay family member dad ununon og emergency pero walang-wala ka. Sa panahon
nga nay problema financial pero wala ka sa panahon nga na-feel nimo ang pain sa imong body, walang-wala ka, diha ni mo feel good, muluhod, dali kayo paludhon ang tao sa pag-pray once naa ka sa mga dagkong problema. Imagine, kung wala kay problema, kung wala kay weakness, kung naanay mo tanang resources, tanang talent, kasikat, kamaayo, wala ka karon sa church, naglaroy-laroy ka karon, asa ka naabot. Possible pa, wala ka nakadawat og salvation. So ingon si Paul, praise the Lord sa mga struggle. Ang pain nga naa nimo karon, I don't know asa nga aspect ka na ay pain, ang struggle sa imong life, nagkinahanglan yun kag mga struggle. Aron diha niyo makita ang imuhang weaknesses. And once makita nimo imong weaknesses, diha ka mutawag sa Ginoo para sa iyahang kusog.